Bantay mo, mayo, kinabot mo, di. Kinabot mo trabaho sa inyo. Salamat! Kung sa may gimit trabaho sa mga master? Bantay sa ninyo na akong tindahan na, kay katugon pa kay ko. Why, problema? Kanara di ay? Piti, hindi mo makaon ron. Ay, unsa pa. Sige na, bantayan na to ninyo, kay Kogs ako. Hindi, kay makaon, pre. Sabi ko. Busog yung tani karon. Balag mayuti ay. Makaon tayo, pre. Igutom kayo ba? Ako anang nuba, kay paborito ko na. Wayong labot ng piatos, buto jud mo. Yummy. May favorite no ba? Ayo! Ayo! Ilaya, lukdok, iba ko ba? Duga na ka, pre! Pabalta ko, pre! Usamay mo, ah! Pabalta ko ka, pre! Kalag ka man latte! Patay, wako balo ni prepisyon ni kape. Pangutano na to si Master. Daliya! Master! Master! Yati mo nga nung sima mong panawag kung sa'yo problema. Tagpila na itong kape, Master. Hindi, maura din yung gipukaw sa ko. Mga tuntong gini mo ba? Gibutangan na ako itong presyo. Ay, sorry, Master. Man, nanadaw na yung presyo. Ka mga tuntong niyo, kung mga natugta, si Pamukaw. Balik na mo dito. Hello! Bila ba eh? Naipresyo niya ako. Sigal yung mata. Gusto ko na ka! Doon ko bantay! Bayan kami! Distance tali ay! Iso kayo! Butang ko lang di ay! Saan? Ikaw may bantay nabi! Hawa niya, be. Ayo na ba sigarilyo puti diha? Dong, inay-inaya, dok-dok pa! Papahanak ha! Kung sa'yo mo ah. Na mo yung sigarilyo puti diha, boss? Na! Pilay mo ha! Baligis lang. Man, bata na, guti Master Man, pilay na iskirlyo. Master! Master! Unsa naman po? Pagpilay ito si Grillo. Tulogis! Saan? Tulogis daw na! Kadisturbo, wala nyung mga tibagaka pa yung tindahan, uy. Ano? Salamat. Ilista lang sa niya. Kaunsa ba na yung mapapatay? Hali-hali! Ayo, tao po. Ayo. Oy, chika. Siya to, dam. Nagpila na inyo palmule. Pangutan asa si Master B, pila na yung palmolep. Ayo! Master! Master! Kung kayo mga gagmaya ni, unsa naman po? Tagpila ko na to palmolep. Ginuo po, gay ba na yung mga ulong mga gagmaya mo? Gibutangan na lagi itong presyo. Pre! Nalala presyo na nila! Ay, nanaday dire. Ay, tag city din ni dam. Ay sige kuya, ilista mo na yan kayo. Wala ko pang bayad sa imo. Why problema? Unsa pa may imo ha? Okay na siya. Matun ako sa... Lami atong bayhana uy. Uy kini, lain na po tindiro, utangan bi. Ayo. Oy, unsay ato choy? Kamoy tinapa dia boss? Na, pila mo ha? Aw, isa lang, magsudan ba? Na, pila na pud ka ni. Tagpila man na boss. Ay sa mangutana sa ako. Ano ba saan, Bahala ka diha, pagkuha ni mo dito. Hoy, ay mo paglalis da. Pangutana si Master kung pila ning tinapa. Ayo, Master. Ayo! Master! Ilitsi, yung kayo mga gagmaya mo, disturbo kayo mo sa kung tulog ba? Unsa naman po? Tagpila na ako tinapa! Giingnan na natin yung presyo daan. Ay, pre, ayaw na lang dahil, pre. Kaya niyara ang presyo. Tanaw, wala. Pag guman na itong palita, panguli mo, disturbo kayo mo sa kung tulog ba? Tag 20 city, Denny Choy. Sige, boss. Palawlaw lista niya. Oh, no! Na? Lista na po? Pre! Pasi na tayo, yun Master! Tara! Master, ato sabi. Master, ato kami! Master, ato sabi. Salamat. Ay na magbalik dere ha. Uy, saman ni. Yati nga nung namin nabriyan nga si itong pilos diri. Uy, napagipiatos oh. Yati, wapa yung giurot. Napainuba. Yati, yun yung mga tulog kain dyan jogi. Pangkaon, man siguro ako mga tinda dali. Tanaw, na natong dagan, magalimbi dagan, magitong na malit.
Yati, nung wala maniyalin ni 25 centavos. Yati, ko din tulo pabantayon ba? Ay, sa. Piskot, puro utang.